natin minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to my time. Atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa hangon ako ng guys. Puhon o muapin ako sa bugnong lugay nun, diri sa atong lungsod. Manginahanglan ko sa inyong suporta para makatabang agahong guys nganong mo mulansad ko aron makatabang sa tong lungsod. Kay di man sa ingon nga hingkuan ko hing lansad aron sa nagapas ko sa sweldo dili guys, mulansad ko aron makatabang sa lungsod sa Matalom. Okay, ako lang hangyo inyong Matalom nun nga inyo kong suportahan pohon o moabot na ang panahon sa bugnong lugay nun diri sa atong lungsod. Akong paningkamutan nga makatabang o makakontribute alang sa kayuhan sa tanan. Once again, thank you and God bless to all Matalom.